ang gihisgutan ni San Pablo dinhi sa unang pagbasa, niingon dinhi nga ang tanan giyong tao mamatay, nga inig kamatay nato muatubang ta sa maghuhukom ug muhatag tag husay. Kitang tanan pariha ra gid tag hukom, ang muhukom mao ang Ginoo. Kita yung tanan nga tao. Si Kristo sa Ebanghelyo gusto nga ang hukom unta sa Ginoo para nato mahimo gyud nga favorable. Kana bang dili ba negative? Kana bitang atong naa sa kaning mga bilangguan, labi nas naas mga detention jails, pariha aning liluan, kanang konsolasyon, kanang CPDRC, Cebu City Jail. Kadtong mga bilangguan nga akong na-assignan sa una, kadaghanan nila naghuwat kanusa ang ilang desisyon sa ilang kaso. Wagi usa nilang gustong makonbikto. Wa gyud. Bisag nagpuyo na sila dito tag napu katuig na naghuwat og kanusa madesisyonan ilang kaso, ang ibungat gyapos ba ayaw sad padiroy makonbikto masagdan ako. Kani din imong pagpuyo dinhig napu katuig, tabla ra man sa ning nakonbikto ka. Nya di pa jud ka mo sugot nga makonbikto. Hadlok kita kay ang pagkakonbikto nimo sa usa ka krimen or usa ka kaso nagpasabot silutan ka. Why usa natong gustong silutan oy? Kamo, gusto mong masilutan mo? Ha? Dili no? Ambot lang, kinsay gusto. Basta ako di ko Bisan din ni siyuta, di kita gustong silutan, mulikay kita sa silot. Maobitan ng sigitag pamakak, siging pamakak, aron di lang yun masilutan. Pero tindaghan ng bakakon din nagwali na gani ang usan. Nakatugan na naman ko noon. Saan man yun? Magini. Mao na nga, kanabang hadlok tag silot. Nakasabot kaayo si Kristo na ini. Munang niingon siya, ang number 1 nga misyon sa simbahan ug sa mga tao nag-alagad sa simbahan, ang pagpangita sa nawala. Kinsa man ning nawala? Kana bang naanod sa sala sa kalibutan? Kana bang wa na kaila Ginoo? Wa na gani mo ila nga kanang ilang gibuhat sala. Daghan kay na karon. Maobitan ng sikog balik-balik ana dinhi kanang puyo-puyo. Dako kay nang sala ang puyo-puyo. Kanang magtipon-tipon ang pulos babae, pulos laki niya mag-sex. Dako kay nang salat ang homosexuality. Kanang pagsigig pangural nga hastang agianan maalihana, dako kay nang sala ang kadawo, greediness. Di ba? Tutok man muna ko. Wa mo moto, sala na. Sige kog na. Sige kog ingon nga ayaw na mo pagsig pangiskis ana inyong kilay, kanang sigig pangkulor anang buhok, paputi anang naong. Dako kay nang sala ang vanity. Gipakawa nimo'y kapuslanan ang gihatag sa Ginoo tungod kay ang imong gusto mo imong tumanon. Mao nang mo ingon sad ko, sala pud nang magsigi og gamit anang pills, kondom, palaygit, hasta na ng abortion. Dagko kay na mga salaa kay imong gipatay ang gibuhat sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo maghinulsol ta sa ato mga sala. Magtinabangay ta nga makapanghinulsol ta. Ayag yung gibutang diri, highlighted kayo, kaduhagin niya balik-balik. Dako kayong kalipay dito sa langit basta dunay usa ka makasasala nga maghinulsol ikumparar sa 99 ka mga buutan nga tao nga wa nay mga sala. Sa ato pa 99 ka anghel, 99 ka santos,
lupig sa usa ka drug addict nga mabalik ngadtos Ginoo. Nya kamo karon maningkamot mo nga ang mga addict, ang kanang mga kawatan, kanang mga rapist makaila Ginoo. Maningkamot mo dili. No, lingi-lingi na ba di na ba mo? Magsige man og palaban, ikaw. Ana. Sige, pangutan na imong tupad, lingi ay imong tupad. Puslan man nisugod mo lingi, sige lingi ka na rin. Ingna maningkamot ka ana. Ingna gusto ka maningkamot ana. Sige. Nya, unsaon man na nato pagbuhat? Mao nang naata dihay works of mercy. Kanang atong 14 ka works of mercy, mao nay atong hinagiban og agianan aron maluwas og mabalik unta kining mga nawala. Kami memorize na mo sa works of mercy. Pangudigo muna ako gibutang dia gawas. Picture na ninyo or kada ninyo simba, balikan na diha nya memorize nya human dayon ighumas misa buhata. Kana lang mo ingon pasakas inyong balay ang way balay. Kanang mga piniriso inigawas labi na ng mga adik yung kaayos una nya na priso inigawas ana murag wa na nay mo angko nila maglakaw-lakaw nila na pasudlas inyong balay di ba makakita gina Ginoo makahinulsol nga anang adlaw Ginoo pasaylo atang ko sa akong mga sala salamat nga napagini welcome nako wa na nay pero inyo nang i-reject ala mao man ni katong adik sa una mao man ni nagpatay ni ko ana, moingon din siya, wa na gid nang mahal ko. Puslan man may pagmanabla. Ana. Di ba? Bihay man yung palabihon, pasudlos nyong balay para kamuray patyon o manabla patyon tuniyatanan. Ang saman, hay may mong palabihon ana. Ikakarisgo sa dana pa ni Roy. There is no amount of risk that can prevent us from looking for a lost sheep. Tanawa ragod ang example ni Kristo. Purtig yung risguha. Ang usa kuno ka magbalantay karnero nga naay usa ka gatos ka karnero mawad-an og usa biyaan niya ang 99. Kadako ang risgo. Ug kadtong 99 mo mawa. Kakita niya sa usa. Ikabaylo rin mo sa kabuok og mawa tong 99 nga nawa naman siya dito iya namang gibiyaan risgo di ba pero dili mo kwenta ang Ginoo og risgo ang iyang gikwenta ang imong gugma sa pagpangita sa nawala kana mo iyang kwentahon ikaw niya pa mawa tong 99 ay wa naman na kwentahas Ginoo ang iyang ikalipay nga makit-an tong usa. Ana. Nya kamo. Nakay anak 5 ka buok. Ang usa manuyupay. Nya wa muuli. Ito agasuyok. Biyaan nimong upat aron mangita katong usa. Nya ang imong gibiyaan nga upat gaduwa og kandila nasunog imong balay. Naapil pagyud kasunog ang upat. Magmahay ka pero ang katong imong anak ka usa ka buok manuyupay porting hilak gakos pa nimo mapasaylo ako na among ang atong balay na among ang akong mga igsuon tungod sa akong kabuang saylo taong kuma saylo ako Ginoo na daman lipay ka na uy mao ni ang posibleng actual nga mahitabo no nya okay ka na inahan. Huy, tubag. Sige na lang. Ayaw na lang ng imong mga anak kay maluoy man yung kanang anak. Ang imong bana, wa mo uli kay tuas kabit. Nya ang imong unom ka anak, naas inyong balay. Biyaan nimo ang unom. Aron pangitaon to nimong usa ka membro sa imong balay nga wa mo uli tuas kabit. Ang sawan, mangita ka. Nya inikabot niyo. Sige, kay kauban lang gyapon to nimo sa imong kinabuhi.
Nya nawa man ang usa. Nya unom gabok imong anak, di ka makapasuso sa masuso kay biyaan usa nimo kay moadto ka sa kana ganing katong nawa tuas kabit. Nya igabot ra ba nimo dito, tamparoson ra ka, insultohon ra ka, hinginlan ra ka. Pero moadto gyud ka kay aron pagpamasin nga madani mo pagbalik ang nawala. Asawan, moadto ka. Di ka kami kun bahala nagmadunot ka diyang panuwaya ka, yawaa ka. O magpakabuhi man ko para aning ako mga anak, tungod sa akong mga anak, dili para nimong panuwaya ka. Basig nalimot ka, di pa tungod niya, way unom. Timan-i gina, ha? Timan-i, tinani in taon. Pagkawa gyud ni mo'y batasan. Pagkawa ni mo'y igabahos, na kanang unom nga imong giatiman, tungod, ana, na naghimo naman sa ganit tulo dito. To na say tulo dito. Nanay unom dire. Nya dili ka mangita ana, nga purti anak ka productive. Di ba? Ang yaron inigsaka ni mo sa langit, wa man to nimo pangitaan, dawaton ka ka. Di gyud. Wa man ka katuman sa sugo sa Ginoo. Mao na si San Carlos Borromeo ang iyang tumong ang pagpangita gyud sa nawala, conversion of sinners, renewal of the church. Sa iyang kabatanon nga obispo 21 anyos nangandoy na siya renewal of the church. Ang ato mga 21 anyos karon mga way buot kasagaran. Sige lagduwa ang mga computer, sige lagduwa, di gani ka mong manghugas og plato. Pero siya naningkamot na for the renewal of the church. Kamo mga tiwasono na magimo kadaghanan, pareha man ta. Mao ni inyong paningkamot, renewal of the church. Kining kalibutan karon nga nabuang na aning bisyo, nabuang na niining mga corruption, nabuang na niining mga kalaway, niining mga pornography, niining mga premarital sex, extramarital sex. Ang sex na mo'y number 1, ang kinabuhi na mo'y last. Yano kayong patyon ang kinabuhi aron lang mapadayon ang iyang sexual satisfaction. Ha? Nanikamot mo pag-renew ni ini? Kaning kalibutan nga mga batanon, mas mag-ampo pa atubangas computer tungod ng ilang mga games, mga TikTok o kana mga Facebook kaysa magluhod atubangan sa imahin sa mga santos o mag-ampo sa santos nga rosaryo o magbasa sa Biblia. Naningkamot pa mo ani nga marinyo ning kalibutan na? Hilom lagi mo. Ya, tutukan sa kunyo. Ikaw pa din, naningkamot ka. Wasad. Ang ako, baligya ra gyud slot. Dako-dako biya taghalin day atong kuan. Katong atong special slots ba nga singa na to? Mary's Embrace. 200 naman to itong ibaligya. Ang final na nga count sa atong na halin ning abot og 607 slots. Basta. Nasubraan ta og 407 slots. Ang atong gasto niabot og 224,000. Ato na lang i-erase tong mga piso og sentabo. So nasubrahan ta og 383,000 nga aktual nga kwarta. Salamat kayo, pakpakan na to itong mga donor sa Gusab. Makahatag ba ning renewal sa atong simbahan, kining sigig pamaligya ning slots? Makahatag ba ni o kahigayunan aron makabalik sa Ginoo ang mga makasasala o makahinulsol? Ato ning padayonon. Kaya makahatag man, di ba? Mabutang naingon ko, ang tanan nga nag-donate nato nga niabot na rog hapit mo 85 million ang atong nadawat nga mga donations. Total gid ba nga donations?
Ang nag-donate ani ning abot na sa duol-duol mga 20,000 ka tao or more. Sa ato lang na record mo ana siguro. Nagbalik-balik na ng uban ana og hatag. Niining 20,000 ka mga tao. Wa gi mitambot. Kanus ako makadawat. Wa gi ni text nako, Pader, nagmahay gyud ko nganong ni donate ko diha. Purting pagbahay nako nganong ni palit kog slot. Gani na highlighted pa nako tong usa ka inahan nga pag-donate niya para sa kaayuhan sa iyang anak nga 21 years old man tingali to sa kaning kidney failure. Paghuman gid niya palit na tong slot atong niaging mga slots, wa dangatin tingitong usa ka buwan na diagnosed ang manghod nga 17 or 16 years old og stage 4 cancer. Pero nipalit lang yan po siya slot. Ambot buhi pa ba ito? Kamu na mo ingon anak nga experience. Nganong nipalit man siya, matod pa niya, dunay healing, dunay consoling graces nga iyang na-feel sa pag-atubang ni ining grabe kaayong kahimtang. Unya, single parent na siya. Nag-atiman aning iyang duha ka anak, pinangga kay iyang duha niya ka anak. Nya mo nin hitabo. Oh, pero palit lang ya pong slot kay dunay kalipay nga iyang gibati nga gikan ra gid tos Ginoo. Tagsara ni oy, nagay uban dia himsog kayo, asa mo palit. Sige lang naligari tambong misa sa sige pag-ampo Ginoo in taon tagay kung may panglawas in Ginoo tagay sa kong slot sayo lang Lord kay para ni sa akong balay Lord, para ni sa akong negosyo, para ni sa akong kuha dila ko palit ana sila na lang anay palit. Ana oy. Naasay mga kuan, mga makasasala kayo kanang mga palainom. Ning testimony gid siya nga, Pader, akong gigahin ang tulo ka semana nga di ko mo inom aron ang akong magastos inom, akong mapalit og slot. Nang ana, ug namatay siya anang nga mga semanaha, siguro gyud kong malangit to siya. Kay ni fasting man siya sa inom. Pero pag human sa niyag donate, wa na ko kaybaw. Ana no? Ay lang na, okasyon muna, karong sunod semana, maligya na sa ta. Sige, nindog sa ta.